dali ra ang mahigugma. Una, atong ma-feel na nahigugma ta sa usa ka tawo ug lami kaayo sa paminaw nga ikaw nahigugma ug ikaw gihigugma usab. Nakasulay na ba mo ana? Ha? Nakasulay na ba mo nga nahigugma mo tapos gihigugma usab mo? Nindot siguro paminahon sa. Siguro kana mga naman nag-uyab karon mo siguro nagipamati karon mo kana siguro ilang gibati ang kaanindot. Kanang gihigugma ug nahigugma ta. Pero mo kini pagpangutana karon. Ang magpabilin o ang pagpabilin sa gugma is another story. Dili ba? Matod pa sa panultihon, when you start loving, you have to love until the end. Mahimo kaha na nato. Lisod-lisod ba yan eh? Labi na gud sa mga managtiayon, dili ba? Una ang managtiayon, mga siguro, mga 5 years pa, o mga 3 years, o man sa kaminyoon, nindot pa kayo ng gugma, gauros-uros pa. Manglupad ng mga, I love you, I miss you. Naa kanunay yung update, kung asa mo adto, update. Nikao na ka, darling. Good night, darling, with kiss. Pero kung siguro magkadugay na sa kaminyoon, unsa kaha ang manglupad? Ang I love you ba kaha o ang kaldero, kutsara o plato? Munay lisod. Dali ang paghigugma, apan ang pagpabilin diha sa gugma is another story. Ang tinuod nga gugma hangtod sa kahangturan, dili sa sugod lamang. Dili kay ganahan ka, dili kay pabor nimo, dili kay musunod lang kung unsay imong gusto, ug dili kay gihigugma pud ka, kundi gugmang walay paglubad. Gugma nga hangtod sa kahangturan gayon. Mao nang ang tinuod nga paghigugma is radical. Tungod kay dili gayon mausob, dili kondisyonal, kundi unconditional. Og si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, higugmaan ninyo ang inyong isig katao sama sa paghigugma ninyo sa iyong kaugalingon. Usa kini ka gamhanang awhag sa Dios, gamhanang tawag sa Dios kanato. Una ato makita dinhi nga ang basihanan sa gugma mao ang paghigugma sa atong kaugalingon. Apan atong tanawon kung kaugalingon lang ba atong basihan. Ang basihanan sa gugma mao paghigugma sa atong kaugalingon. Ug dili kini sayon nga numan kasagaran nato. Dili ta ginaingon nga double standard. Ang usa nga standard para sa kaugalingon, pero sa uban lahi pod nga standard. Mapinanggaon kayo ta sa atong kaugalingon, apan dili kaayo sa ubang tawo. May gugmaon kaya ta sa atong kaugalingon, dili ba? Tablaw tag pamutang sa atong kaugalingon o sa atong pabutang, tablaw tag pagwapa o pagwapo, magpaanindot sa atong lawas, kay gigugma na atong kaugalingon. Apan, how about sa uban? Ingon ani do po itong gibuhat sa uban. Lahi para sa uban. Para kang Kristo, ang iyang mga sumusunod kinahanglan adunay maayo nga social consciousness. Og dili lang maghunahuna sa kaugalingon kaayuhan kun dili maghunahuna usab sa kaayuhan sa uban. Kung tinuod kita nga sakop sa simbahan sa Dios, kung sinuod kita nga mga Kristiyanos, kung tinuod nga bahin kita siyang lawas, nan kinahanglan nga atong ampingan ang usag-usa kanato. Nganuman ang Ginoo naa sa matag usa kanato. Ang Ginoo naa niya, ang Ginoo naa nimo, ang Ginoo naa nako. Mabitaw na ang pare mingon, ang Ginoo man kaninyo sa may balos, manausab kanimo. Meaning to say, ang Ginoo naa kanatong tanan. Naa niya, naa nimo, naa nako, naa natong tanan. Ngunang kinahanglan di ay nga atong ampingan ang usag-usa kay nga naman mingon gani ang Ginoo kun unsa imong buhaton ngadto sa imong isig katao mausab ka na imong buhaton kanako. Kun imong sigig daot na imong isig katao mao pa nang gibuhat ngadto sa Ginoo. Wala tay kalainan sa mga tao nga midagmal ni Hesus kaniadto sama ra nga atong gilansang pagbalik si Kristo diha sa krus. Kun unsa imong gibuhat sa imong isig katao mausab ka na imong gibuhat nga ri kanako.
Muna'y lisod, dili ba? Sa ebanghelyo karon, mas gipaklaro ni Jesus ang iyang kasuguan. Mao kini ang akong bag-ong sugo kaninyo. Dili lang ni para sa mga tinun-an, kundi para usab natong mga Kristiyanos, para kanatong mga binunyagan, para kanatong mituo kang Kristo. Unsa iyang bagong sugo? Pag hinigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. So dinhi ato makita nga dili lang di ay ang ato ang gugma, dili lang di ay ang atong kaugalingon mo'y basihanan, kundili si Kristo usab, nga nahigugma usab kanato. Kita nakaambit sa gugma ni Kristo, kita nakaambit sa gugma sa Ginoo. Then dili lang atong kaugalingon atong basihanan, kundili ang Dios usab, nga mihatag, mipaambit siyang gugma nga ri kanato. Nga pinaagi siyang gugma, iyang giula, iyang kaugalingon diya sa krus, aron kita mahatagan og kaluwasan, aron maablihan ang ganghaan sa langit, og magpabilin kita kanunay sa iyang kiliran. Mao kini ang pangandoy sa Dios alang kanato. Ug atong nahibaluan na kining maong sugo gipamulong ni Jesus sa diyang siya naghimo sa katapusang panihapon uban sa iyang mga apostoles, ug humaniya kaugasi ang ilang mga tiil. Sa wala pa siya muhatag sa sugo sa paghigugma, gipakita una niya nga siya andam musakripisyo ug mualagad siyang mga tinun-an. Gipasabot usab niya nga siya andam mutahan siyang kinabuhi para sa katawhan. Pag hinigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Atong hibaluan nga ang gugma ni Kristo usa ka tiunay nga gugma, radical love, dili kini romantic o gugma nga gana-gana ra. Kana bitaw higugmaon ti ka kung magkasinabot ta. Higugmaon ti ka hangtod nga gwapa o gwapo ka pa o humot ka pa. Hangtod nga ganahan pa kunimo, or I will love you until further notice. Ang gugma ni Kristo dili usab inamigura. Higugmaon ta ka kay bilib ko sa imong kamaayo ug abilidad. Higugmaon ti ka kay ganahan ko sa imong maayong kinaiya o kabubuton. No. Ang gugma ni Kristo walay kondisyon, walay kinutuban, ug kini andam magsakripisyo ug mutahan sa kinabuhi alang sa kaayuhan sa uban. Mahimo kaha ni nato? Makaya kaha ni natong mga tao? Well, wala imposible sa Ginoo kung atong pangayoon kaniya ang iyang kasing-kasing nga mahigugmaon. Mga igsoon, ang timailhan o ebidensya nga tinuod gayod kita nga sumusunod ni Kristo o tinuod nga mga Kristiyanos, mao ang radikal nga paghigugma. Gani, matod pa sa itong Ginoong Hesus, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Gibuhat kini ni Kristo. Kini mao ang hagit sa Ginoo kanato. Ang tinuod nga gugma andam nga mutahan sa kaugalingon alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Mao nang ang pagpabilin diha sa gugma usa ka klase sa pagka-martyrdom. Sama sa mga santos, taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga pagpanglutos, taliwala sa mga kasakit nila tagamtaman, gikan sa mga tao nga walay pagtuo o mipasipala kanila, nagpabilin gihapon sila diya sa paghigugma. Sama usab sa itong Ginoong Hesukristo, bisan pa man nagbitay siya sa krus, gibiyay-biyay, gidagmalan o gipasakitan, nagpabilin ang iyang gugma alang kanatong mga tao, maayo man o dautan. O siguro, nindot usab kini nga atong tan-awon diha sa tag sa kakaugalingon. Atong usisahon ng atong tag sa kakaugalingon. Mga igsuon, ang lalom nga kahulugan sa pagka-Kristiyano, mao ang gugma. The real essence of love and the real meaning of Christianity, is love. The real meaning or the real essence and meaning of Christianity is love. Christianity is a religion of love. You know, matod pa ni Pope, the late Pope Benedict XVI,
sa iyang sinulat nga Spesalve. Gani, kanunay kining gikutlo sa tuang talahurong obispo. Ngamingon siya, sa matag buhat nato og maayong buhat, kita naghatag og paglaom sa kalibutan. Pero, mingon ko, sa matag higayon, nga kita mubuhat og maayo, atong gipadayag, atong gugma, diha sa katilingban. Ang gugma, mo'y tinubdan sa tanan. Kung doon na kita'y gugma, aduna gayo'y paglaom. Kung doon na kita'y gugma, aduna gayo'y paglaom. Gugma ang tinubdan sa tanan. Gugma, nganong ang atong Ginoong Kristo na naogikan sa langit, og mipuyo uban ka nato. Gugma, nganong atong Ginoong Dios, anaa sa krus. Gugma, nganong giablihan sa Ginoong ganghaan sa langit. Aron kitang tanan makatagamtam sa kaluwasan, kay siya nahigugma pag-ayo ka nato, ug dili sa buot nga mahimulag kita sa iyang kiliran. Ug mausab unta kini ang atong ipadayag diha sa katilingban. Ang pagpakita sa gugma nga atong naambitan ni Jesus atong manunubos ngadto sa atong isig katawo. Mao nang ang ebanghelyo naghagit kanato sa pagpalambo sa matang sa gugma nga atong ihatag sa atong isig katawo. Nagdasig kini kanato sa paghigugma sa matag tawo, bisan unsay ilang kahimtang og batasan, apil ang mga kaaway o ang mga tao nga dili angay higugmaon, pagkalisod kaayo niining maong sitwasyon na. Pagkalisod kaayo higugmaon ng atong kaaway, pagkalisod kaayo higugmaon ng taong lahi kay batasan dili masabtan. Pagkalisod kay higugmaon ang mga taong dili angay higugmaon. Apan mao kini ang auhag sa Dios kanato. Paghigugma ay kamo. Higugmaa ang inyong isig katao. Sama nga ako na higugma kaninyo. Naghagit kanato ang Dios sa pagpasaylo sa mga atong mga kaaway. Sa pagtabang bisan sa mga tao nga lahi og tinuhuan o prinsipyo sa kinabuhi. Dili kini sayon nga himuon. Apan, mahimo nato kini if we renew our identity as Christians. Ug unsa man atong identity? Our identity is love. Kung wala na tay gugma, ug dili na ta mohigugma, din dili na ta mga Kristiyanos. Do everything in love and stay in love uban sa grasya sa Dios. Kita nga maningkamot sa pagsunod ni Kristo, makabaton gayud unya og kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing sa Ginoo. Wala imposible sa Ginoo kung ato kining pangayoon. Wala imposible sa Dios kung maningkamot usab kita nga mapuy-an nato ang gugma nga yang ipaambit diri kanato ug ato ipadayag ngadto sa uban. Again, kung dunay gugma, adunay paglaom. Sa matag higayon nga mabuhat kitag maayo ngadto sa isig katao, ngadto sa katilingban, atong gipaambit ang gugma ngadto sa nabitan ni Kristo. Atong gipadayag, atong gipakita ang gugma sa kalibutan, ang gugma sa katawhan. Ug kini maayo nga panig-ingnan nga angay natong pagabansayon bisan lisod. Maningkamot kita makigsunan ko ni Kristo. Nga mapuy-an nato ang kasuguan sa Dios, kasuguan sa gugma, ug magampo kita nga taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga tentasyon ning kalibutana. Gugma lang gihapon ang atong ipatigbabaw. Gugma lang gihapon ang atong paharion sa atong tagsatag sa kakasing-kasing. Ug hinaot unta nga ato kining mapuy-an, inubanan sa grasya sa Dios, inubanan sa panabang sa itong mahal nga Birhen Maria. Amen? Palihog manindog.